Mga kaigsuonan, tambagin ninyo ang mga masalaypon o dasigan ninyo ang mga mahuyang. Unang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga-Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 14. Ang pinakaunang tumong rason sa pagganhi ni Hesus din sa kalibutan, Dios yang nanhimong tao, nagpakatao mipuyuban kanato, mao gyud ang mga makasasala. Ingon siya nga ang mga mayong lawas dili makinahanglan doktor, ang mga masakiton lang. Maunay iyang tumong ang mga makasasala nga magbag-o sila sa ilang kaugalingon ug mubalik na sa kiliran sa Dios sa kahayag. Og mao na nga si Hesus miingon kanato nga atong kasilagan ang sala apan atong kaluy-an ang makasasala. Mao na nga atong iampo ang nailhan nato nga mga masalaypon, atong dasigon sila na mubalik ngadto sa Ginoo.